Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa Kagahapon. Kamala ng relo, ha? Dili lagi, salig na ako. Mahal ka na. Mas mahal ta ka. Ako, Mama. Mahal sab na mo si Inday. Okay. Bayaran ko na yung napilian akong sing-sing o kining relo ga, ha? Diya lang sa mo. Mahalon nga relo alang ni Dave. O usa ka mahalon nga sing-sing. Kini. Maklaro na nako kung tinuod ba ang imong giingon, Josh. Nga mas dako ba og sud kini maong credit card nga imong gihatag kaysa usa ka tuig nako ka sweldo. 25,000 nga relo. Mao ka na ang pinakabarato nila din hini maong shop. Ug usa ka 30,000 na sing-sing. Makita ta karon kung tinuod pa. Is this all, ma'am? Yes. Okay, ma'am. Credit or cash? Credit. Okay. Wait lang ka dit, ma'am, ha? Okay. Are you sure nga may sud ang imong credit card? Josh. Say. Kaya ganina pa akong nagsigyo panawag sa imong cellphone. Pero wa kagid matubag. Only to find out you here. Nag-purchase ni anang relo nga panlalaki. O gusto ka sing-sing. Api ko dili ka gusto mo dawat ana. Josh, please. Ni ata sa mall. Okay. Asa ka gusto mag-settle there? Paabot ako na ng restaurants at bang. Why? May mong pagpaabot lang ko din sometime magbayad ka. Oh no. I-decline ka ng maong credit card. Mas mayong na ako, di ba? Aron may makatapal sa imong gikuha. Josh. Fine. May atraso pa ko nimo. And so, pabuton talang ka dito. Don't take long. Ang credit card. Use it. Gitaraw ko lang ang imong reaksyon sa imong nang konsultihan ti ka nga wa ka na isud. Josh. Gamay ra kay nang imong gi-purchase. Wa ra ka na makakuha og katunga sa sud niya ng maong credit card. Nakita ka ko niya. O ba nila ni Dave o Gillen? Ma'am? Imong card? Niya. Thank you, ma'am. May nalagani ko gipalingkodan ako sila dito napita. Ug may nakapasalipod nga laing instante. Oh, shit. Dave. Niya, dawata. Oh, salamat ini ka. Mahala ini, oy. Lain na isulubin ni, oy. Tuyo ko ka na aron nga may maprinda ta kung makinahanglan ta og kwarta. Pang emergency ba? Daan pagi ko. Atong na the toys, Mama. Og TV sad. Og dress sad. Anak, Dave. Sorry pero dili na ko makauban pa ninyo karon. Unsa? Nga naman. Gitawagan ko sa opisina. Gikinahanglan nga mo report ko sa akong boss karon kay may emergency ko na siyang meeting o gikinahanglan na ako. Nahibaw ka na. Ako ang mo take note sa isip iyang sekretary, dili ba? Dili ba dahil madaghang iyo? Karoon lang tatang kauban naman sa pila ka adlaw. Dave. Sige. Nagkasabot ko. Trabaho man ani mo. O dili mahimong hubabag ko. Dawata kini.
Kana lang. Kung gusto ka, panoorin mo ni Inday din sa mall. 5,000 na. Malingaw na mo ni Ana. Ako na'y bahala sa TVs o sa gusto ni Inday. Ako na'y magpalit unya. Ha? Sige. Bye-bye. Ato na ko. Bye-bye. Mama! Mama, uban ko, mama! Ga! Ga, ang... Mama! May talikod na siya nga wa man lang mo kiss. Talimot mas mama ni mo. Asa man, mama, tatay? Basta mama na. Ara siya, tuta dia, Ara na, tatay. Basta mama. May trabaho man si mama. O nga kita nalang mag-uban, ha? Manguli na lang ka ta. Kaya wa may lingaw. Wala mas mama ni mo. Uban na to. Ay! Sige na. Ay! Asa pa pandeta? Sa ako, sa mama. Di Di lagi, di lagi. pa. Di lagi. Sige na, tatay. Natingali niya ang iyang boss. Ay! Di atingali sila makita o baka mag-meeting uban sa kliyente siyang amo. Tatay. Alina! Oh, Alina! anak. Alina, dali. Ellen, ay lang ko guyura. Dali na, tay. Magkasata din niya, ay lang ko guyura. Na, may biling kita gawa tayo kabayad. Nak, puyo nak. Apa si ako? Oh, kinuo ko. Midagat ang bata pa ingon dito dapita. Boy, si ako, tatay. Uban ako si mama. Di kami mahimo. Uban ko. Shhh, saan na paghilak? Kay mauwa ka. Mama! Mama! Bakit ba ka niya? Big na ba ka niya? Sige ka mahilak. Hilom na lagi. Mama! Sige ka. Ato ako ni mama. Sige ka, paminaw. Di na tamang laag. Mama! Di na tamang balik ka syudad. Mama! Gusto ka? Mama! Mama! Ganahan si Ellen og ice cream? Ice cream? Ato man, Tanawa ra. Kung magkalit og hilak. ice cream. Tana. Mangita tag baligya nga ice cream. Kaluis ako nga lang. Mihilag siya. Butot na siya mo apas, tingalin ako. May nalagani ka nakuptan siya ni Dave. Josh, You're physically present, but mentally absent. So, o pa ilain mo gipili. Gawas nitong singsing o grino. Paman ko makabiya. Mato di mo nga may laing ka pang tanaw. What is it? uwa na. Igo na napamatod-an ako nga tinod ang imong gisulti. Nga dako ang credit line sa akong credit card imong gihatag nako. So, nagtuo kang nagbinuang lago. Lisod ka na tuhuan. Human sa imong gibuhat ako dito sa resort. Why? What did I do? Magbinuangay pa bata din Josh. Okay. Nabati ni mong isulti na itong bayhana, di ba? Nagkaila lang mi. Pinagi sa duwa dito sa party. Og imo ra kong gilabyan dito sa kalsada. Wa man lang ka mo sunod nako. O baka muminor man lang. O baka bisan mililit man lang sa bintana. Yan may katawa ka. Mao din ang imong gikalagutan. Ayaw ko katawa imo. Look, I don't like explaining myself. Pero, nagdali ko atong higayuna. Nanawag ang manager sa usan ako ka gipanag-iya nga planta. Nga nasunog kini. Unsa? Nasunugan ka? Mhm. Oh, sorry. Wa man lang ako mauna-una nga. Sorry. It's okay. Nahumana. And it was a false alarm. Wag kini makadako. Dali ra nilang napaong ang kayo. Ug wa makahimo og dakong kadaot. And so, I need to fire out the manager. Unsa? Nga naman. Kitarantado siya.
Nanawag na yun siya nako, aron balitaan ko. Dili pa angay lang ang iyang gibuhat? Oh, Aron masayod ka? No. Fix the problem first. O kung dili na kaya, call me. Then, akong nasayran nga may pubya day siya sa kayo. Unsa? Kaluoy good. Og imong taktakon? Why not? Wa kay kaluoy niya? Kung ang negosyo, ipaagi lang nimo sa kaluoy, wa kini kapainan. You can't mix business with charity. Business is business. And charity? Well, I don't make one. Kay kung kaluyan mo kanunay ang usa ka tawo, gihimo nimo siyang tapulan. He will eventually depend on you, rely on you, on your help. Dili ko gusto niya na. Instead, I want to help you by pushing you to your limit. Give me your hand. Ngano? Just give it to me. Niya. Nasayod ka ba? Kung nga nung ni ako din hikaron, ning maong mall? Wa. Mhm. Ngano gihubo ni mong akong singsing? Imo bang bawion ka ng pinalit ako kaganina? Pinaagi si mong credit card? No. Kun mao. Ngano gihubo mo kana? Tungod ini. Singsing. Kadako sa iyang bato. It's diamond. Unsa? Diamond? Uh-huh. Tepa. Nganong imo ning gisalob na ako? Isn't it obvious? I am proposing to you, Emmy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!